Adunay kanang giingon nato nga punto de vista, point of view or perspective, no? Muna usahay adunay panaglalis tungod ni ini dili magkasinabot. Muna makigsunan ko nga importante unta alang kanato ilabi na gayod kita nga mga magtutuo nga abli ang atong hunahuna o kasing-kasing diha gayod sa mga pulong sa atong Ginoo. Kay nasayod kita nga ang mga pagtulunan nga gihatag gayod sa Dios alang gayud kini sa atong kayuhan. Makaingon kita nga it is an absolute truth, no? Kining atong kaugalingon nga mga punto de vista, it may not be absolute at all, no? Mugani nga makahatag kini og debate, panaglalis. Pero unta isip mga magtutuo, makita nato nga kung bahin na gayod sa mga pagtulunan nga gihatag sa Dios kanato, kung bahin na gayod kini sa pulong sa Dios, natpunta nga kining atong hunahuna, kining atong kasing-kasing, no, muuyon gayud sa maong pagtulunan, sa maong pulong gayud sa atong Ginoo. Nadugda to sa unang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ako ang inyong Ginoong Dios, nagtudlo kaninyo sa makaayo kaninyo, ug nagtultol kaninyo sa dalan nga angay ninyong laktan. So, ang tanan gayod nga pulong sa Dios o mga pagtulunan nga gihatag sa Dios alang gayod sa atong kayuhan. So, inapunta makigsunan ko nga sama gayod ni Maria atong inahan. Ako gingon sa akong wali kahapon nga isip siya ang modelo sa pagpuyo sa pagtuo, angay gayod nga sa kanunay. We need to be obedient to God. We need to be prayerful. We need to be discerning. And then we put into action kining mga pagtulunan nga gihatag sa Dios kanato. Pinagi gayod sa atong pagpakita, sa atong gugma, sa atong isig katao. Sa atong ebanghelyo, ang mga tao tungod sa ilang kaugalingon nga punto de vista, wala gayud sila magkahiusa. Adunay tugtog alang sa kasal, wala sila musayaw. Adunay alawiton sa paglubong, apan wala sila manghilak. Could be because wala sila maminaw, dili gayud sila abli. So, what God is telling us karon sa atong ebanghelyo, that we need to be open always to the will of God. O sa unsa man nga mga kamatuuran nga ibutyag sa Dios kanato. Kinahanglan gayud nga abli kita o andam kita nga maminaw gayod sa atong Ginoo.
And this is very important, labi na karon nga giawhag kita sa atong Santo Papa sa gitawag nato nga Synod on Synodalities. We can never walk together unless we know how to listen to one another and how to listen to our loving God. So, muna ang giawhag o pagawhag ka nato karon nga panahona nga unta abli ang atong hunahuna o kasing-kasing sa mga pagtulunan gayud nga gihatag sa Dios kanato. O hinaut pa unta nga basta mahitungod gayud sa buhat sa Dios aduna kitay panaghiusa. Because the Word of God, as I've said, is absolute truth. And we heard it from the first reading, ang mao nga mga pagtulunan ngayang gihatag, mao'y magdala ka nato ngadto sa dalan sa kaluwasan. Amen. Palihog manindog. Pagampo ala